Patay ang usa ka miyembro sa Abu Sayyaf Group nga giila sa mga pulis sa Probar nga si Alal Jil Ismin Jupakal human sa inkwentro tali sa mga pulis. Subay sa report sa Parang Municipal Police Station sa Sulu, mag-serve unta sila og warrant of arrest sa mga miyembro sa terorista sa barangay Gimbal, Lagasan, Parang. Dihang giunahan sila og pusil sa mga terorista ni adtong Biyernes sa hapon, Oktubre 14, 2022. Sumala ni Police Brigadier General John Guyguyon ang direktor sa Probar. Hiniusa ang operasyon batok sa mga terorista. Kauban ang Parang Municipal Police Station ug Sulu Provincial Police Office ug CIDG ug 7th Special Action Battalion. Taud-taud ang pinusilay hinungdan sa pagkamatay ni Jupakal, sanglit hideout sa mga terorista ang nasudlan sa mga otoridad. Nagpabiling alerto ang mga otoridad sa Basilan tungod sa panghitabo. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.